Itlog challenge. Grabe, gisuyo ng itlog. Tambal man nagyapon. Pare. Gago ka ba? Oh. Wow! Bisayang manok. Happy 3 de Mayo sa mga Palakngan boys. Palakngan boys. 3 de Mayo ni Kinaindog. Sus Mario Sep. Unsa naman eh? Yung mga long hair boys sa Palakngan boys. Ano? Indog ba? Lente. Bail ito kailas. Mga gahe sa Palakngan boys ni. Okay, kayo na. Bigo. Baboy di ka nito. So sa kalderong manok Bisaya. Madaldal ka eh. Asong lights man tanong nila. Manok Bisaya na naman. Mga dangas kig mga naong ba? Madaldal ka eh. Mga mukbangers. Gurat nih, gurat. Okay. Hari ba? Hari good. Dagan. Dir man ako, dir man ako. Ito ba to? Hari ba? Sam tao ka. Ari kay videohan ni. Pre, ayo sige ka. Apa sih kita? Ayo sige. Ako gagit lang. Ano yan kita mo? Oh. Kaya na Saya binata dia. Oke, ba? Alat puta lando. Og kaning kon. Mandol. Kiwing-kiwing. Iya, ora kuno ko sing kopra. Right. Parerom. Ay, pre. Ha? Pre. Hotdog! Wapos, Palakngan. Butang. Walay ako yam. Pero na kabit. So balik karon tutaod sa pagmukbang no. Chicken.